Barangay kami nangalipay kaya kakaroon uban kaya namo diri sa barangay kami nangalipay kay ikaw lamang ang mabuting kahit sa among magaluha. O mahal namo, dungga ang kabataan, nga naa sa kapatagan, ni kalisdanan. Bisan pa kami karon nagaila kay malipayon man gihapon kay niya ka karon. Uwinahan namo apan ikawon kami aron managlipay kami sa gihapon. O mahal namo, dungga ang kabataan, nga naa sa kapatagan, dili kalisdanan. Bisan pa kami karon nagaila kay malipayon man gihapon kay niya ka karon. O inahan namo, tabangin tawon kami, aron managlipay kami sa lamang nimo. Sa ngalan sa mga sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tuo ko sa Diyos Amahan nakagagahom sa tanan, ang buhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa Espiritu Santo ang anak sa Ginoo. Gipamantang siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natawo kay Maria. Nag-antos siya sa sugod ni Poncio Pilato, gilantaw sa krus sa lubong. Niadto siya sa mga matay, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios sa Amahan nakagagahom sa tanan. Mubalik siya muhukom sa mga buhi sa mga matay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Katolikong Simbahan, sa pagkaanib sa mga santo, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo ang gingharian, matumay ang pagbuot nimo sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panalay, aron kami sa kalautan. Amen. Maghimay ka, Maria, napuno ka sa grasya, Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimay ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimay ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himay sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngayon siugan karon sa gihapon sa mga tanan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian, matuman pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, lawasa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong sinugdan karon sa gyapon sa tuig tanan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dala tanang kalag sa tuwid sa langit, labi na kapalagi. Kay sa imong kaluoy ug panabang. Virgen Maria, inahan ka sa barangay, sa problema mo giawa, sa pagpati sa rosaryo, aron ang kalibutan maluwas, sa makalili sa kastigo, sila sa mong paglapas, sa katarungan ng Ginoo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang paggait o paghampak sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan. Umuabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimo sa langit. Ang kalawang namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina sa